Paita ni tayo na ni. Tidaghana na maghugaso na ni. Ah. Trabaho sa babae. Trabaho sa bana. Wang nga tayo na ni. Hugas plato. Trabaho na po din. Trabaho mata ni sa kuan ni. Babae. Sat ng asawa eh. Magluto pa ko ano ron, niguman na ni bukas, magluto na po ko. Siyempre, tigpaniudto na po. Itaan eh, himo na matagatabang si balay. Sus, ako matay lalaki na, ako may nahimong trabaho din sa balay. Uman na ni, luto na po sudan. Sus, taghan pa kay labunon niya. Hindi akong asawa eh, sige naman yung kuhan eh. Sige naman yung pangayahay. Sige na magunit ng silpo. Paita. Paita na yung nanay. Yaw-yaw ka dya dungkoy. Unsa? Yaw-yaw ka dira. Nagyaw-yaw. Ang ugas na kong plato din eh. Kita di pa niyo tuwa tayo, makaunan ron ba? Nagluto na kong sudano. Hindi ko yung mananay. Luto. Hindi ko mananay hugas na kong plato. Nagluto na ko. Humana na mga una. Ta, siyempre, mugas yung plato, di ba? Huwag mo ko nasuko. Kano mo kayo nasuko eh? Kano saan mo ko nasuko? Ah, humananay, magluto ka noon. Kami ni Uto na taron. Oh. Ugas lang, yaw-yaw ay. Wala lagi ko nagyaw-yaw.